mo nung ginagalawa ang buhay mo ngayon. May katiyakan, huwag mag-alangan, tumawag sa kanya. Siya ang kasagot mo magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo. Oh, sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ato nga panaguban ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, sa pagpasalamat, sa pagkamaayo sa atong buhing nga Dios. Tungod sa pagkamaayo mga igsoon sa atong Dios nga atong gilagaran, nagmalampuson kita sa pag-alagad kaniya nining adlaw. Sa tanatong gibuhat, napasidunggan ang atong Dios. Kay mao nay atong nakatunan sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan. Busa ato siyang pasalamatan tungod na sa iyang pag-uban kanato, sa iyang pagpaproteksyon ug sa iyang pag-atiman kanato. Ako kamong gihangyo sa pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios, sa atong pag-uban o pagsugod pag-abli nining maong buluhaton. Ang programa nga gikan sa atong buhi nga Dios, ang pulong mo kinabuhi ko. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahong. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Labaw sa tanan sa pagpamati na usab sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman kanamo, sa imuhang pagdasig kanamo, pagligon kanamo, o pagproteksyon sa matagusan namo kakinabuhi. Aron kami magmadaogon magmalampuson sa pag-alagad kanimo. Din layo kami sa mga dautan, layo kami sa mga katalagman. Kanunay mo kami giproteksyonan o padayon mo kami gitabunan sa imong gahom. Nagmalampuson kami tungod sa imong pag-atiman. Busa niya kami o Dios aron magpasalamat kanimo, magpasidungog kanimo. Og salamat o Dios nga sa among panag-uban nimong programa, imo na usab kaming panalangin ang imong mga pulong. Nanginahanglan kami sa imong mga mensahe, kay ang imong pulong o Dios maoy muhatag kanamo kadaog ag kalampusan ug panalangin sumala sa imong mga pagtulunan. Bless kinang mga tagusa sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Mayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan, ilabi na sa tanan nga nagsunod nagsubay sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala.
Mayong gabi, mayong nga pakiguban sa tanang mo Ripley, ilabi na sa tumakigsunan diha sa Surigao. Mga Singkol family, ilang Sister Alda Singkol diha sa Surigao. Maayong gabi ug maayong nga pakiguban ni Sister Bangot. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Ingon man sa ato makigsunan sa Mississippi, USA ug sa tanan ato makigsunan diha sa Switzerland ug diha sa ato makigsunan diha sa Norway. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw. Dalaygon ng Dios magpanalangin ilabi na sa ato makigsunan diha sa Compostela, ato mga silent listeners nga nagsunod sa ato programa. Maayong gabi ug akong gideklara sa ngalan ni Jesus ang Dios Amahan magpanalangin kanatong tanan. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa mga FM station diri sa 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Cebu. Mayong gabi. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagpamati ilabi na sa ato mga kigsunan nga nagsunod sa tanang mga FM station dihas Lantapan, Bukidnon, maingon man diha sa Oroquita o diha sa Jinsan. Ayong gabi diha sa 101.1 Barangay FM. Ang Diyos magpadayon pagpanalangin ilabi na sa 95.3 diha sa Tanhay, Negros Island. Maayong gabi ni Cecilia Tabanaw. Maayong gabi Pastor. Ani anapod kami nakig-uban sa imong mga mensahe kabahin sa pulong sa atong buhi nga Dios. Si Mildred Marisa Mumakoy, Ambalas Marites, kay salamat kay imo nga pag-share. Si Belin Ortiga, maayong gabi. Si Sansan Diana, maayong gabi Pastor, watching from Jinsan. Si Gregorio Kiring, maayong gabi. Maayong pagpaminaw ni Norberta Yotratse, good evening Pastor Gideon. Ingon man sa tanan nga nagsunod ning maong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ka gayod ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Request ko song Dili Kabayran. Pasalamat Pastor and God bless. Maayong gabi ato igsuon nga nanuka diha sa Bindoy. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ilabi na sa atong kigsunan diha sa Canada ni Dong Julito. Maayong pagpaminaw Julito Vicente, ang Dios magpanalangin. Maayong pagiguban ni Rose Bertisio. Maayong gabi ni Rain Doniner. Good evening Pastor Gideon, imo family og sa tanang live viewers. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Akira Manokan. Good evening Pastor Gideon og sa tanan nga mga viewers og si Mans Cosio. Good evening watching from Negros Occidental. Pwede ko rin song Pastor, goodness of God, salamat. Akong pasulod mga kigsuonan ang gi-request dire, dili kabayran, diri lang sa to nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Pasalamatan ko karon ang Ginoo. Maayong gabi ni Freddy Aquino. Maayong gabi minaw karon kauban akong pamilya. Pastor, nagdamgo ko kagabi Pastor, akong nakita ako ang kalawasan nga naay mga linta nga nagpilit bisan giunsa nako pagkuha. Mubalik man gihapon unsa may buot ipasabot sa linta nga nagpilit sa akong kalawasan. Usa na sa mga dili maayong mensahe. Dunay mga bahin sa imuha nga kinabuhi nga wala kahimot sa Dios. O kinahanglan nga imo ning makit-an og imo ning isurrender sa Dios. Nga sa imuhang kinabuhi gitinguha sa atong buhi nga Dios nga walay makit-ang salawayon sa tibok natong kinabuhi. Wala man ta masayod, dunay mga panahon nga dili nato makit-an apan sa Dios dili ta makatago kaniya. Ihalat ko og usa sa mga pamaagi niana maura gyud ang pagpagiya sa Ginoo.
ang pagtuon, pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Dunay mga bahin sa atong mga desisyon nga wala kahimot Even sa panahon sa mga alagad sa Dios kaniadto, dunay mga panahon nga ang ilang mga desisyon wala kahimot sa Ginoo. Apan sa diha nga magpakisayod sila sa Ginoo, dito nila masayran nga doon na di ay mga panahon nga sila na kalapas ug wala kahimot sa Ginoo. Like ni David. Si David mga kigsunan, doon ay mga panahon nga wala sa kahimot sa Dios. Tungod doon ay mga panahon mga kigsunan nga nagdesisyon siya nga wala na mag-agad sa gihas Ginoo. So doon ay mga inaana gyud nya usana siya sa mga kanang kahuyangon sa kinabuhi sa tao nga gikinahanglan makit-a nato aron kanunay natong pangayoon sa Ginoo ang iyang giya. Mao hinungdan si Apostol Pablo mingsulti gyud nga wala tay mahimo kun wala ang Ginoo. Magpagiya gyud ta sa Ginoo sa tanang panahon, sa tanang bahin sa atong kinabuhi magpagiya ta. Kay wa gyud ta masayod sa unahan ug wa tay mahimo kun wala siya. Si Consolasyon by Sir, good evening Pastor Gideon og sa imong family. God bless unto all listener watching from Madrid, Surigao del Sur. Si Felix Dapar Lumod, maayong gabi Pastor watching from Panglao. Request kog song hangtod may kinabuhi. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Mayong gabi ni Lester Kadji. Mayong gabi diha pastorog sa tibok pamilya nimo. Request song adto tas sa langit. Pre-request di ay ko sa akong anak pastor kay nagsakit siya karon. Maayo ang imong anak, pasalamati ang Ginoo. December 26, maayong gabi Pastor Gideon matching from Riyadh, Saudi Arabia. Ang Dios magauban magpanalangin sa inyohang pagpuyog pagpanarbaho sa gawas sa Pilipinas. Awit makalangit, goodness of God. Diril sa ato panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pakig-uban ni Bernadita Regis. Maayong gabi Pastor uban sa imong pamilya ug sa mga maminaw ni ining imong bahin sa pulong sa Ginoo. Si Merlin Garganera, maayong gabi uban sa imong pamilya watching from Dumaguete City. Si Ginny Mark Tanaid, maayong gabi diha Pastor watching from Tanhay City, Negros Oriental. Asa ka dapit sa Tanhay, Ginny Mark? Ang Dios magpanalangin ug mag-uban kaninyo diha. Brother Josepino Paran, maayong gabi ug ni Albert Pakatang, maayong gabi Pastor. Salamat kaayo makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa sunod sa mga pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios. Mayong gabi ni Josepino Paran, mayong gabi ninyo diha bro at igsoon nga nanuka diha sa Compostela Cebu. Matod pa, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan kaigsoon diha kang Kristo Jesus. Amen. God bless Pastor J. Si Eva Baasto Ustos, maayong gabi Pastor watching from Taytay Rizal. Request kog kanta Pastor Esperanza. Sumala sa awit mga kaigsonan, nabuhi ta sa pagkamaayo sa Ginoo. Apan kinsa man ang makasinati sa pagkamaayo sa Dios. Katong mga tao nga nakasinati sa pagkamaayo sa Dios, mauto sila nga mga tao nga angayan nga mo angkon nga tungod sa imong pagkamaayo nabuhi mi. Apan kinsa man ang mga tao nga nabuhi sa pagkamaayo sa Ginoo, kanang makasinati sa pagkamaayo sa Ginoo. Dili tanang tao mga kaigsonan nga ang pagkamaayo ang ilang nasinatian, or dili tanang mga tao nga nakasinati sa pagkamaayo sa Ginoo. Ang uban wala nila masabti ang pagkamaayo sa Ginoo.
Tungod kay dili maayo ang naas ilang kasing-kasing sa ilang huna-huna. Si David doon na say mga mensahe nga nagpaabot nagpahinumdom og naghatag kanato og pagtulunan o mga pamaagi kung unsaon nato pagpaniguro nga ang pagkamaayo sa Dios atong nasinatian. Sa Salmo 18 diha sa 25 nag-ingon nga o Ginoo matinud-anon ka ni adtong mga matinud-anon kanimo og maayo ka ni adtong hingpit. Importante gyud mga kaigsunan nga hingpit ta nga mubarog, hingpit ta mga kaigsunan nga mulahutay. Labaw sa tanan hingpit ang atong pagtuo, paglaom og gugma natos Ginoo. Kay kung hingpit ang ato ang pagtuo, paglaom og gugma mga kaigsunan, kita ang una nga makasinati sa tanang panahon sa pagkamaayo sa Ginoo. Kay maayo ang Dios ni adtong mga taong hingpit. Mahinungdan si Jesus nagsangyaw siya. Iyang gitinguha ug iyang gitudloan gidasig ang mga tinun-an nga miingon siya pag mahingpit kamo kay ang inyong amahan nga tuwa sa langit hingpit. Dunay dako kaayong katuyuan ang mensahe ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an niining pulong pagmahingpit. Dapat hingpit ta. Dili ta kulang-kulang. Hingpit ang gibago, higbinta nga giusab, hingpit ta mga kaigsunan nga nangalagad sa Dios. Walay landong sa pagduha-duha. Maunay mga tao mga kaigsunan, sila nga mga tao nga makasinati sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Dalaygon ang Dios magpanalangin, awit makalangit hangtod may kinabuhi diri lang sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Oras sa itong programa alas 7:57 na sa kagabhion. Magsugod na ta sa ato ang paghisgot sa pulong nga nagdasig kanato mahitungod sa panalangin. Sa gihapon mga kaigsunan, atong hisgutan ang panalangin sa Dios. Kagabi mga kaigsunan, tinaw klaro kayong mga pamaagi sa Ginoo kung kinsa ang makasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios o sa pagpanalangin sa Dios karon og sa pagsud sa tuig 2025. Nindot kayo paminahon imong live pastor makadasig sa heart gikan ni Bernadita Riches. Si Jocelyn Barbon Isidoro, good evening pastor. Mingaw ko diri sa Valencia, Dumaguete City. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Si Leonora Dibibar, pastor, pa-shout out from Las Piñas City. Regards ko sa akong family diha sa si family Jose Jojo Dibibar taga Salay. Taga Salay. Salay. Taga Salay. Asa mga Salay. Okay na magoylo Salay po diri sa amo ang lugar. Si Rachel, blessed evening pastor Gideon og sa imong pamilya watching from Pardo, Cebu City. Dalaygon ang Dios magpanalangin ni John Ortiga, pabilin kanunay sa Ginoo. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan nganong nagtaniyag ang Dios og panalangin. Sa ato ang gihisgutan kagabi panalangin. Maoy ato ang gitagaan og pagtagad o gitudloan ta mga kaigsuonan kung unsaon dawat ug unsaon pagkinabuhi diha sa panalangin sa Dios. Karon naghisgot gyapon og panalangin. Og atong nakat-unan mga kaigsuonan, nasabtan nato ang mga insaktong panalangin nga angay tinguhaon sa tinuod nga mga nangalagad sa Dios. Atong nasayran kung unsa ang tinuod nga mga panalangin nga mao'y tinuod natong gikinahanglan sa atong pagsulod sa tuig nga gidugang sa Dios sa kalibutan.
Sa ato na usab karon nga panag-uban mga kaigsuonan, sa gihapon ato ang hisgutan kining panalangin nganong nagtanyag man ang Dios og panalangin. Alang kanimo nganong nagtanyag man ang Dios og panalangin. Mao ni ato rong hisgutan mga igsuon. Si Albert Pagkatang Minaw Minimo Pastor watching from Anapog, Pinamungahan, Cebu. Maayong gabi ni Mark Joseph Gisa Inaw. Maayong gabi Pastor watching from Talakang, Bukidnon. Ang Dios magpanalangin sa ato nga panag-uban ug ako kamong gidasig sa pag-share sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako kamong gihangyo gidasig sa pag-share sa inyong mga kailagigala labi na gyud sa inyong pamilya aron sila sama kanato makadungog usab sa pulong sa Ginoo. Bulahan ang tao nga makadungog sa pulong sa Ginoo ug makabati sa iyang mga pagtulunan kay moabot gayud kaniya ang tinuod nga kaluwasan. Kay ang tao nga makadungog kanunay sa pulong sa Dios moabot gyud ngadto kaniya ang pagtuo. O niya ang tao nga nagtuo musunod ug mubuhat sa gipabuhat sa Ginoo. Ug sa diha nga mubuhat musunod ang tao sa gipabuhat sa Ginoo, dili gyud siya mahimong pakya sa panalangin. Ang tanan nga musunod gyud sa pamaagi sa Ginoo, dili iwit, dili ulahi sa panalangin sa Ginoo, kanunay silang mag-una. Ug maunay tinguha sa Dios. Kung nagtinguha ta sa panalangin, labaw nga nagtinguha ang Dios nga ikaw ug ako iyang panalanginan. Nganong nagtanyag man ang Dios og panalangin? Sa atong panag-uban mga kaigsuonan, mao ni ato rong hisgutan nganong nagtanyag man ang Dios og panalangin. Atong hinumduman mga kaigsuonan, wala nay laing kana bitang wala nay laing tao nga nahigugma pag-ayo nato. Kung doon na may mga taong nahigugma pag-ayo nato o sa atong pamilya, dili gyud sama sa paghigugma sa Dios nato. Ang paghigugma sa Dios nato mga kaigsuonan dili matupngan, dili malabuan, walay makapareha sa gugma sa Dios. Ang tao mga kaigsuonan nga dunay gugma nga to siyang isiga tao, ang tao nga iyang higugma kanunay niyang kanunay niyang giatiman, kanunay niyang gipiyalan, gihatagan, kumbaga kanunay niyang giamuma. Sama sad sa mga ginikanan nga dunay tinuod nga gugmas ilang mga kabataan. Mailahan nimo nga ang mga ginikanan nga dunay tinuod nga gugma sa ilang mga anak tungod kay una sa tanan makit-an nimo sila sa ilang mga maayong plano. Ang mga ginikanan nga dunay maayong plano ngadto sa ilang mga anak, sila ang tinuod nga dunay gugma. Pero kung ato silang gipasagdahan, dunay mga ginikanan or mga inahan amahan walay pagpakabana sa kaugmaon sa ilang mga anak. Kung imong tan-awon ang balang kasulatan, hawang o kulang ang ilang paghigugma. Ang tinuod nga gugma mga kaigsuonan dili na mabati sa pulong lamang. Dili na nimo matugkad sa mensahe o pulong I love you, kundili sa buhat sa gugma nimo matugkad ang mensahe sa tinuod nga gugma. Ang mga ginikanan nga tinuod nga dunay gugma sa ilang mga anak, giandaman nila kanunay og mga kanang gitawag pamaagi aron duna sila'y kaugmaon. Dunay sila'y mga giandam nga mga kaugmaon sa ilang mga kabataan. Ang Dios mga kaigsuonan labaw kaayo nga nahigugma kay satanan
nga mga nahigugma nato. Kung doon na may mga taong nahigugma nimo, kung doon na may mga tao nga willing nga muamuma nimo, willing nga muamuma nato, wa nay makalabaw sa pagkaandam sa pagkaandam sa atong buhi nga Dios. Kung doon na may willing, ready andam nga mo atiman nato, wa nay lain pang makalabaw sa Dios. Ang Dios mga kigsunan, gikan sa pagkatao sa tao, gikan sa pagkahimugso pa sa tao dito sa bakan sa iyang inahan. Ang Biblia nagsulti ug nagsugilo nato nga giatiman na sa Ginoo. Sa wala pa ka matao, sa wala pa ko matao, sa wala pa ta mahimugso sa kalibutan, samtang tuwa patan tago sa taguangkan sa bakan sa atong ginikan, sa atong inahan, giatiman nata sa Dios. Damortang giatiman sa dihang na tao nata. Kay nakitaan sa Dios mga kigsunan nga ang tanang bahin sa kinabuhi sa tao walay nalilong sa Dios. Ang Dios mga kigsunan, dili ta makatago niya. Ang Dios nga atong gialagaran, nga mo'y tagiya sa tanan, tagiya sa atong ginabuhi, dili nato siya mataguan. Kumbaga dili ta makatago niya. Dili ta makapahilayo sa Dios. Nakitaan sa Dios ang tanang bahin sa atong kinabuhi. Even ang atong hunahuna, bisan gani ang atong kasing-kasing. Sumala sa gisulat ni Propeta Jeremias 17:10, diha giklaro mga kigsunan nga dili gayud ta makatago sa Dios. Dili gayud ta mga igsuon makalimod sa Ginoo. Nasayod ang Dios bisan gani sa atong kasing-kasing. Ang Dios mga kigsuonan nasayod bisan unsay gitinguha, gipangandoy, gipangita sa atong kasing-kasing. Diha sa unang Samuel mga kigsuonan, atong basahon ang unang Samuel, diha sa unang Samuel, ato ni nga tagaan og pagtagad mga kigsuonan, nga matud pa nga ating 16 unang Samuel 16. Kung wala lang ko malimot mga kigsuonan, ako nabasa kaganina nga nasayod ang Dios sa kasing-kasing sa tao. Ingon siya dinhi sa 7, unang Samuel 16, versikulo 7. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway o sa iyang pamarog, kay dili siya maoy akong gipili. Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao, kay ang tan-awon sa tao mao ang panagway, apan ang tan-awon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. So dili ta magkatago sa Ginoo. Nakit-an sa Ginoo kung unsay atong gikinahanglan. Nasayod siya mga kigsuonan kung unsay atong maagian, kung unsay atong masinatian. Labaw sa tanan nasayod siya kung unsang mga butanga nga mao'y tinuod nga atong gikinahanglan ni anang mga tuiga. Kita wala ta masayod kung unsay atong gikinahanglan sa tuig 2025. Wala ta masayod kung unsa ang atong sitwasyon, kung unsay mga maagian nato anang tuiga. Apan ang Dios nasayod na. Kung unsay mga kahimtang panahon, mga pagsulay o mga panalangin, nasairan sa Dios kung unsa mga kaigsuonan ang atong maagian. Labaw nga nasairan sa Dios
kung unsa ang mga panalangin nga mo'y atong gikinahanglan anang tuiga. Tungod niini, siya lamang ang makatanyag nato og panalangin. Siya lamang ang angayan, takos nga motanyag og mga panalangin. Kay siya lamang, ang Dios lamang mo'y nasayod kung unsa ang mga panalangin nga atong gikinahanglan. Og ang matag panalangin nga gitanyag sa Dios, nga ipaabot sa Dios sa atong kinabuhi, dunay pamaagi. Kabantay ta mga kaigsuonan, dunay mga panalangin nga gipiyal sa uban nga wala gipiyal sa Ginoo nimo. Dunay mga panalangin o mga kabtangan o butang nga gipiyal sa Ginoo nimo nga wala pod isalig sa uban. Nganong wala na lang gyud patasa, nganong wala na lang gyud apuri kumbaga. Tungod kay nakit-an sa Dios nga dili pareha og katakos ang matag tao. Ikaw nga nabuhi og nagkinabuhi karon sa kalibutan, dili ka pareho, walay pareho nimog kalibel or katakos or kakayanan. Kung doon na may mga tao nga imuhang kuyog sa pagpuyo sa kalibutan, bisan pagkaluha mga igsuon, bisan pagdungan sa imong pagkatao o paghimugso, bisan kung doon na pa kay kaluha, dili gyud mo pareha og katakos. Mo nang dili ta matingala mga kigsuonan, nganong dunay mga butang, dunay mga sitwasyon nga dili ta pareha. Tungod kay dili ta pareha og kakayanan. Og kini gasa sa Dios, ang gasa ni sa Dios kining tanan. Dili tanan mga kaigsuonan gipiyalan sa Ginoo og 100 ka mga butang or gitawag dagko nga mga kayutaan. Dili tanang mga tao nga gipiyalan sa Dios og mga daghang sakyanan, daghang pinoy-anan, or wala usab isalig o ipiyal sa Dios ang mga butang nga wala nimo nga nasuban. Tungod kay nasayod ang Dios mga kigsuonan sa kondisyon, kakayanan sa matag kasing-kasing sa tao. Bisan gani ang gitinguha o gipangandoy sa tao, nakit-an og nasayran sa Dios. Kung doon na tay mga gipangayo, doon na tay mga gitinguha nga mga butang nga wala pa moabot sa ato ang kinabuhi, dili ta dapat mangwinta, dili ta dapat mga igsuon magreklamo sa Dios. Hinuon magpasalamat ta sa Dios. Kay nasayod ang Dios kung unsay makaayo nato. Siya lamang ang Dios maoy nasayod sa tanan. Ibin si David mga kaigsuonan, nasayod siya mahitungod sa nasayran sa Dios. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, si David may angkon siya nga ang iyang kinabuhi nasayran sa Ginoo. Diha sa Salmo 139, versikulo 16, ingon siya dinha mga kaigsuonan, nakita mo na ako bisan sa wala pa ako mahimugso. Ang tagal sa panahon alang kanako, nasulat na sa imong basahon bisan sa wala pa kini magsugod. Si David nasayod niini mahitungod sa mga nasayran sa Dios diha sa kinabuhi sa tao. Diha sa bersikulo 1 sa 139, miingon si David ngadto sa Ginoo, "O Ginoo, gisusi mo ako ug nakaila kagayod kanako. Nasayod ka sa tanan kong gibuhat, nasayod ka sa akong gihuna-huna, bisag halayo ka. Gisusi mo ako, nagtrabaho man og nagpahulay. Nahibalo ka sa tanan kong buhaton, bisan sa dili pa ako mosulti, o Ginoo, nasayod ka ng daan sa akong isulti." Tungod kay kung unsay naa sa atong kasing-kasing,
maunay isulti sa atong baba, maunay ilitok sa atong baba. Sawa pa gani ta musulti, nasayra na sa Ginoo. Ang unsay isulti nato ugma, unsay isulti nato sunod simana. Ang tanan nga atong isulti, nasayran sa Dios. Una sa tanan, diha ta niya hukman. Ang mga pulong nga atong gilitok, mao'y gamiton sa paghukom ra usab nato. Dili ta katago sa Dios. Nasayod ang Dios kung kanus-a nagsugod ang atong kinabuhi. O kanus-a usab kini mahuman. Asa ni siya kutob. Nganuman nga wala ay nalilong sa Dios. Nganong wala may nalilong sa Dios tungod kay gikan ta niya. Siya'y nagbuhat. Siya ang naghimo sa tanan. Siya ang nag-umol, nagbuhat, naghimo sa matag tao. Gikan ta sa Dios, mubalik raw gyud puta sa Ginoo. Ikaw ug ako gikan gyud sa Dios. Tanang mga tao nga nahimugso gikan sa Ginoo. Siya ang nag-atiman bisan tua patas sa taguangkan sa atong inahan. Ingon si David, bisan gani wa pam ni magsugod, nasayra na nimo, kanus ani magsugod, kanus ani mohuman. Og nasayran sa Ginoo kung unsay makaayo nato, unsa po'y makadaot nato. Og kining tanan nga nasayran sa Ginoo, nga nakita sa Dios sa kinabuhi sa tao, wala niya ni gihikaw, wala niya ni gililong. Iya ning gisugilon sa matag tao nga mihatag og panahon sa iyang mga pulong. Damor kabantay ta nga damor ta nga mohatag og panahon sa pulong sa Dios. Damor ta nga masayod, makakat-on sa tanan nga mga nasayran sa Dios. Bless kayo ang tao nga daghan kaayong mga nasayran kay makabantay man siya, makapanganda man siya. Pero ang tao nga wala gyoy nasayran, wala gyoy kalibutan, dili siya makapangandam. Bless kayo ka, bless kayo ko, ug bless kayo ta nga nakadungog kanunay pulong sa Dios. Samas ato karong dunggan nga dili ta makatago sa Ginoo. Dili ta makalikay sa Dios. Kay bisan gani wa patay kalibutan, ang Dios nasayod na sa dagan sa atong ginabuhi. Tungod kay nasayod siya, mga kaigsunan, dapat ang tao, kita nga tao, dili ta dapat mo reklamo. Kung unsay atong gipangayo, kung unsay atong gikinahanglan, giila nato kay kita manggo mga tao, mga kaigsunan, dunay mga panahon nga kana bitang labaw pas 100% nga nagtuo ta nga maunay atong gikinahanglan apan dili di ay ang tinuod nga gikinahanglan. Mao hinungdan dunay mga panahon nga mura ta og mamugos. Dunay mga panahon sad nga magdali ta. Kung mahimo karon dayon ugma, kay dunay mga panahon nga nagtuo ta o gipatuo na tong kaugalingon nga sakto ta. Kasagaran nga mahitabo ni sa mga kabatan-unan. Daghan kaayo nga mga panahon ibin sa atong pagkabatan-on kaniadto nga nagtuo ta nga kita sakto. Nya usanas makapalangan sa gitaniyag sa Dios nga mga panalangin. Usanas makapaguba o makapalangan o makapasira sa plano sa Dios. Atong hinumduman, never nga nagplano ang Dios nga silutan ka.
walay plano ang Dios nga silutan ta. Ang iyang giplano buhion og panalanginan ta. Apan nganong duna say mga pasidaan nga silutan gyud niya ang mga dautan, tungod kay walay nalilong sa Dios. Nakit-an niya ang tanan bisan wala pa ni magsugod. Nakit-an niya nga dunay mga panahon nga magwali ang mga tao nga iyang gipadala, magtudlo ang mga tao nga iyang gisugo, magtudlo ang mga tao ang iyang mga alagad apan pagalutoson, biay-biayon, butang-butangan. Kanang atong mga nasinatian sa atong pag-alagad sa Ginoo, nasayra na sa Ginoo sa wa pagani na magsugod. Ug sa mataghugna sa atong kinabuhi, hinumduman nato nga walay laing nasayod unsay tinuod nga atong gikinahanglan ang Dios lamang. Diha sa Dios puro panalangin. Pero diha sa dautan puro katalagman. Atong hinumduman si Jesus wala mo anhi aron silutan ka, silutan ko. Wala siya muanhi aron ta magantos sa kalisod. Hinuon mianhi siya aron mahatag niya ang kinabuhing madagayaon. Madagayaon sa tanang bahin sa kinabuhi sa tao. Ma-espiritual, material, pisikal, emosyonal, igsuon kos Ginoo. Ang gitanyag sa Ginoo kadagaya. Ang rason nga nung mianhi siya aron magmadagayaon ta. Dili lang sa panghinaot sa matag tuig nga kita madagayaon. Kay kung imo tan-awon ang plano sa Dios, gihatag o girilis na niya. Lamang sa matag saad sa Dios, dunay mga pamaagi ang Dios. Kung kinsa tong mga tao nga mosunod sa pamaagi sa Dios, sila ang mga taong dili mapakyas sa plano sa Dios nga magmadagayaon gayon. Natong hinumduman mga kigsunan, nasayran gani sa Dios kon kanus ata mahimong garboso. Nasayran gani sa Dios kung unsay makapagarbo sa tao. Walay nalilong sa Dios. Dili ta pwedeng makiglali sa Dios. Wala tay kakayanan, kumbaga wala tay authority nga pwede natong ilalis, idibati sa Ginoo. Usa sa angay gyud nato nga ampingan ang pagtahod sa Dios. Usa nga angay nato nga hinumduman bisan asa ta o kanus-a bisan unsa mga panahon ug bisan asa ta, ibutang sa atong kasing-kasing, ibutang nato ni sa atong kasing-kasing una-una mga gigsuonan kos Ginoo nga sa atong pagpuyos kalibutan, siya lamang ang makahatag nato kaugmaon. Siya lamang ang makahatag nato og kasiguruhan. Tong hinumduman, kung duna kay maayong plano, labaw nga wa gyoy makalabaw sa maayo kayong planos Ginoo. Kay dunay may mga panahon nga ang tao God magtuo nga maayo, nagkinahanglan siya ana, pero dili di ay na maoy tinuod nga kikinahanglan. For example, siguro nakasinati nata sa unang panahon nga isa ta nakaamgo ba nga ang ato adaing gipangayo perti daing layo makadaot di sa ato Dunay mga sitwasyon siguro nga na inyo ning nakitaan. Kumbaga sa atong pagpuys kalibutan, muingon gyud ko nga sa inyong kinabuhi
Daghang mga panahon nga nakaamguta o nahigmatata. Example, balatian. Sa atoa kung imong lantaon, bati gyud kung dunay kay balatian. Alang nato makaingon ta nga tunglo siguro. Kay nganong na ako'y balatian. Siguro dunay nagdaot, dunay nagtunlo tungod kay doon ako'y kalisod or dunay mga balatian ang miabot sa akong kinabuhi. Pero sa diha nga taliwala sa balatian, taliwala sa kalisod o mga problema, diha noon nato na ilhan si Jesus. Diha noon nato na encounter si Jesus. Ang balatian nahimo noong instrumento or gitawag natog stepping stone nga nakakita og mitikang ta sa planos Ginoo. So dunay mga panahon, mga kigsunan nga nakaamgot ta nga naagani mga panahon siguro sa kinabuhi sa tao nga gamahay siya nga nung niabot na siyang kinabuhi, apan sa tinuod di ay dapat ay siyang magpasalamat kay kung wala pa na mo abot siyang kinabuhi, dili siya makaalagad og Dios. Maunay usa sa mga gipaasabot ni Solomon, usahay kinahanglan makasinati tag mapait nga kasinatian, isa pa kita mabag-o. Kung doon na may mga balatian, mga kalisod, mga kigsunan kus Ginoo, dili ta dapat mo reklamo sa Ginoo. Dili ta dapat mo ingon nga kana bitawng tinunglo. Sa panahon nga kita nag-alagad na sa Dios, makasinati magkagkalisod, doon na may mga pamation nimo nga dili maayo. Kanang tanan dunay katuyuan ang Dios. Kanang tanan mga kaigsuonan, gipasinati na sa Dios aron damor natong makabot ang ihang mga saad. Aron damor nato nga masinatian, mapuy-an ang iyang mga plano. Kay ang iyang mga plano, ang iyang mga saad, maoy tinuod nga makaayo sa tao. Walay mga saad o plano sa Dios nga makapaguba, makapaalaot sa tao. Kay ngano man, gihigugmata niya. Lamang, usa sa mga problema natong mga tao, kining kanabitang pagkagarboso. Number one nga makapalayo sa tao sa presensya sa Ginoo kanang garbo. Ang garbo usa sa makit-an nato diha kanang self-center, kanang iyang kaugalingon mo'y na sentro. Dunay mga panahon nga dili nato dili nato mabantayan nga gigamit ang mensahe sa Dios para radiay sa atong kaugalingon. Dunay mga panahon nga gigamit ang mensahe sa Dios para lang sa tao. Kini nakit-an ni sa atong Ginoong Hesus. Nga gipatuo nila ang mga tao nga kini sugo o planos Ginoo. Kumbaga, daghang kayong mga panahon nga ang tao migamit ra sa Dios. Pero ang ila di ay kaugalingon, ang kaugalingon di ay sa tao, maoy na sentro. Usa sa mga bantayanan kaayo ang garbo. Ang garbo, mga igsoon, makapaguba sa plano sa Dios.
makapalayo sa pamaagi sa Dios ug makapaalaot sa tao ang garbo. Una sa tanan, ang tao nga dunay garbo kanunay siyang sakto kaysa pulong sa Ginoo. Dili siya malipay kon makadungog siya sa pulong sa Dios nga magbadlong kaniya. Ang taong dunay garbo dili malipay sa mga pulong nga matandog ang iyahang kanabitang ang ihang mga tinguha. Ang tao nga dunay mga plano ug tinguha unya maigo sa pulong sa Dios, mulayo siya. Mao nang dili nato ikatingala nga dunay mga tao nga imong walihan, imong tudloan, mahimo hinuon nila ning rason nganong kasilagan kanila. Kabantay mo nga dunay mga tao nga bisan imuhang mga igsoon, imong pamilya, malayo sila nimo. Kay dili sila gusto nga makadungog sa pulong sa Dios. Kay alang nila sila mo'y sakto. Maunay usas makapaalaot sa tao. Ngunay usag yun kanang gitawag silent nga kaaway. Hilom nga kaaway nga minghari sa kinabuhi sa tao ang garbo. Na unsa may unsa may makapaal kontra sa garbo. Kabalo ba mo ang makapawagtang sa garbo? Kanang the time nga walang-wala na. Kana bitang bisan ang kwarta dili na makatabang. Bisan gani ang mga kabtangan dili na makatabang. Maunay usas sa mga kanagyong makapawagtang sa garbo. Kung ang tao garboso, dunay garbo, isa na siya makaamgo kung bisan gani ang kwarta di na makatabang niya. Kay usa man gud sa makapagarbo sa tao kung duna pa say laing opsyon, laing kadangpan. Pero kung wala na say laing kadangpan, bisan ang doktor, bisan kinsa nga maayo banggiitan nga mananambal, wala nay makaayo. Moabot ang panahon nga mugawas gyud ang tao sa garbo. Pero kung ang tao na apasay dangpanan gawa sa Ginoo, lisod nga makalingkawas sa garbo. Kabantay mo mga kaigsunan, ang tao nga nangalagad sa Dios, nagsangyaw sa Dios, unya doon na pa di say mga dalangpanan, kumbaga doon na pa say gisaligan. Napasay mga kaila, mga higala, nga pwede niyang kaduulan. Usas maka kanabitang makadaot yun sa tao kanang naapasay kadangpan. Gawa sa Dios. Kanang doon na pasay saligan ba? Na unsaon man aron dili ta magsalig sa mga butang, sa mga tao sa kalibutan. Aron makalingkawas ta sa garbo. Kay kung dili man gud ta makalingkawas sa garbo mga kigsunan, una sa tanan, malayo ta sa presensya sa Dios. Kay dili man ta madinawaton, dili man ta mahinulsulon kumbaga. Kay ang taong garboso mga kigsunan, patuuhon man niya ang iyang kaugalingon nga siya'y maayo, siya'y sakto.
patuuhon niya iyang kaugalingon nga maayo siya ug insakto siya. Pero kabantay mo, si Ginoong Hesus giingnan siya sa mga magtutudlo o sa mga Parisiyo. Maayong magtutudlo unsa may tubag ni Hesus. Si Hesus miingon, wala nay laing maayo, gawas lamang samahan. Imong makit-an mga kaigsunan nga si Ginoong Hesus naghimog sumbanan nga kung doon na may mga panahon nga sulayan ta, daigon ta, daigon ka sa imuhang unsay naa nimo, talento, abilidad, kaalam, kahibalo. Kung doon na may mga panahon nga daigon ka, daigon ta, ipasa sa Dios tanan. Itugyan, ihatag sa Dios ang tanan. Dapat sa atong pagpangalagad sa Dios, wala makasintro ang atong nauna sa atong kaugalingon. Dapat nakasintro tanan sa Dios. Nakasintro tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Kung doon na may panahon nga sulayon ka, sulayon ko, sulayon ta, daigon ta, ingnon ka nga maayo kaayo ka, unsaon man nimo pag response, unsa may angay natong i-response kung dunay mga tao nga gigamit lang sila aron masulayan ta. Dunay mga panahon, believe you ko nimo, idol gyud ka. Siguro muingon dunay mga panahon nga sulayan ta nga ingnon ka nga maayo kaayo ka. Si Jesus mihatag og mga example. Walay laing maayo, gawas lamang sa Ginoo. Or ingnon nato, dalaygon ang Dios. Siya ang maayo, siya ang naghimo niining tanan. Wala ko'y mahimo kung wala siya. Alang lamang kaniya ang mga pagdahi. Kung unsay na anako, tungod na sa Ginoo. Kung unsay ni anako, tungod na sa Ginoo. Maunay angay natong batasanon nga mga mensahe, kung doon na may mudaig, kung doon na may mu-idol nimo, review ka. Dapat dili nato anaron atong kaugalingon nga dunay mudaig nato. Kay usa sa mga makapalisod sa tao kanang self-center. Ang tao nga kana bitawng masintro na gani ang iyang kinabuhi, makalimot na sa Dios. Ug maunay pinaka lisod nga atubangon sa tao ang iyang kaugalingon. Lisod kaayo na siya nga atubangon sa tao ang iyang kaugalingon. Kanang naabitaw sa iyang kinaiya. Kay kun ang tao maghuna-huna na sa iyang kaugalingon, ang iya nang huna-hunaon sa tanan, kwarta. O niya, di na mubulag ang pagkamahitason, di na mubulag ang pagkamagarbuhon. Tanahon ko no nato ang sulat ni Pablo diha sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 3. Sa katapusang mga adlaw. Timan ikini sa katapusang mga adlaw. Moabot
ang mga malisod nga panahon. Mga panahon, mga malisod nga panahon. Versikulo 2, ang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon. Kung ang tao maghuna-huna na sa kaugalingon, muni akong giingon, wa na sa ilaing huna-hunaon nila, kwarta na. Kay kung ang tao maghuna-huna na sa ilang kaugalingon, mga kaigsunan, sunod nilang tinguhaon ang kwarta. O niya, ipakita nila sa ilang kaugalingon, ngadtos mga tao, nga inana sila kabungga. Pero how about sa ilang pamilya? Usa ka bati kayo nga kana bitang makita nato sa tao nga nagtuos Ginoo, kanang mupakita sa iyang kaugalingon, apan wala niya tagda ang iyang pamilya. Daghang mga tao nga wala kabanday ini, nga bungga kaayo sa ilang kaugalingon, apan sa ilang pamilya kulang og pagtagad. Mas gitagad nila ang ilang kaugalingon kaysa ilang pamilya. Gigastuhan o pag-ayo, gipanindutan pag-ayo, pero ang ilang pamilya wala tagda. Kisa man ang ilang pamilya, iyang asawa, iyang mga anak, ihang bana, iyang mga anak. Unsa may sulti ni Pablo? Ang asawa, ang tag-iya sa tanan nga naniya, ibin ang iyang lawas, ang bana. Ano? Mauban na giingon ni Pablo, kanang ang magbuot, okay, dili tag-iya, ang magbuot. Kumbaga, ang magbuot, ang dunay katungod, ang gihatagan o katungod sa Dios sa kinabuhi sa asawa, ang bana. Maingon man, ang gihatagag katungod sa Dios sa kinabuhi sa bana, ang asawa. Kumbaga, mga igsoon, kung gitagad sa asawa ang iyang kaugalingon, mas labaw niyang tagdon ang iyang bana. Kung gitagad sa bana ang iyang kaugalingon, mas labaw niyang tagdon ang iyang asawa. Mao ba kini nakit-an sa Dios sa matag Kristohanon? Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, even sa social media, dunay mga kailan siguro nimo nga maayo kaayo tan-awon ambungan urag kumbaga dato tan-awon ang iyang kaugalingon, pero ang iyang asawa makaluluoy kayo. Dunay mga kaila siguro nato or kaila nimo nga kung maka-arte mura og milyonaryo, pero kulang siya pag-atiman sa iyang pamilya. Maunay usas makapaguba sa gitanyag sa Dios nga panalangin. Maunay usas makapalayo sa kinabuhi sa tao sa gustos Ginoo. Atong hinumduman nga kung maghisgot ta gusto sa Ginoo, dili sa gusto nga maalaot ka, dili siya gusto nga magkalisod ta. Before ta makalingkawa sa kalisod, dapat makakaton na ta. Kay dili gusto ang Dios mga kaigsuonan nga mahimo ra pong kawang og sayang ang unsa may panalangin nga ang giandam. Nasayod ang Dios kung ikaw ug ako kapiyalan na bata. Nya atong hinumduman na gikan sa atong pagkahimugso, hangtod nga kuhaon ta, hangtod mo adto tas lumganan, kung dili pa ta maabtan sa pagbalik ni Ginoong Hesus, gikan sa atong pagkahimugso hangtod mo abot tas lumganan, ang kutay sa matag adlaw, matag simana, matag bulan, matag tuig sa atong kinabuhi, nakit-an na sa Dios bisan gani atong kasing-kasing. Nakit-an sa Dios kung unsay atong gipangandoy, kung unsay atong gitinguha. Pero mao ni, wala ililong sa Dios kung unsay angay natong tinguhaon. Wala ta pasagdahi sa Dios. Giatiman ta pag-ayos Ginoo.
Ang problema lang, gawas nun lang kaayo ang tao kung magpaatiman ba sa Ginoo og dili. Wala man ta hikawi sa Ginoo sa angay natong tinguhaon. Gitudluan ta, giatiman ta, kumbaga 100% giamuma ta sa Dios. Sa unsang paagi, kanang gitudluan ta sa tanang bahin sa atong pagpuyos kalibutan. Even gani sa paggamit sa atong nauna, gitudluan ta. Nga sa panahon nga mogamit ta sa atong nauna, dapat gamito nato ni sa mga butang nga makahatag natog kinabuhing way katapusan. Now atong hinumduman, dunay duha ka klase nga pwede ra gyud natong hatagan sa atong nauna. Espirituhanon, kalibutanon. Wa nay lain ana. Si Pablo diha sa Roma kapitulo 8, gihan-ay niya pag-ayo. Tungod kay si Apostol Pablo gilamdagan sa balang espiritu, ug ang tanan nga mga mensahe nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa maong libro gikan sa Ginoo. Unsa may giingon diha sa Roma kapitulo 8, ang maghuna-huna sa mga butang espirituhanon musangko sa kalinaw ug kinabuhi. Mauban na ato kuno ng tan-awon. Sa Roma kapitulo 8, diha nimo makit-an mga kaigsunan, diha ta makatugkad ba giatiman gyud tas Ginoo. Ing nagunang imong tapad diha, pwede ka mo comment diha nga giatiman ko sa Ginoo 100%. Dili kulang ang pag-atiman sa Dios nato. Wala ta niya pasagdahi. Never nga magpasagad ang Dios. Lamang gitagaan lang ta niya kagawasan kung ato bang dawaton ang iyang pag-atiman. Ang tao nga mingdawat sa iyang pag-atiman, mao katong mga taong malipayon nga mudawat og magkinabuhi sa mga pamaagi sa Dios. Unsa may mga gitudlo sa Dios diha sa Roma kapitulo 8. Ingon sa dihas bersikulo 6. Ang paghuna-huna kanunay sa mga butang tawhanon musangpot sa kamatayon, apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Unya ingon dayon sa city, busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay maghuna-huna sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini. Kabantay ta, ibin sa atong ginabuhi kaniadto, siya ro sa kadaghang mga sitwasyon nga atong nagian, wa pagyapon ta makaamgo. Ang tao nga nakaamgo makahinumdom siya nga giatiman di sa Ginoo. Imagine na, sa kadaghan nga mga katalagman, sa taghang mga disgrasya nga atong naigian, hangtod karon buhi pa ta. Daghan na kay mga tao nangamatay, pero hangtod karon buhi pa ta. Ngano man? Tungod kay dunay katuyuan ang Dios. Sa akong kinabuhi, sa imong kinabuhi. Katuyuan sa Dios mga kaigsunan nga makaamgo ta. Nga ato ang kaugalingon mutuo. Nga walay laing gikinahanglan kun dili siya. Nangandoy tag panalangin, magpatudlo ta niya. Dawato na to ang iyang teaching. Ikinabuhi na to iyang pamaagi. Nganong nagtaniag ang Dios og panalangin? Kay nasayod siya. Siya lamang ang Dios. Siya lamang ang nasayod sa tanang bahin sa tao. Og ang iyahang mga pamaagi dili gayod makawang. Kumbaga pamaagi sa Ginoo dili na sa mas electronics, try and error. Even sa amo ang subject sa una kay electronics man ko mga kaigsunan, labi na sa mga solving mga problema sa mga doon na may mga ayuhon, try and error kumbaga. Doon naman to may sundon nga mga pamaagi, pero kung na may mga aktual nga ayuhon, kanunay namo na siyang testingan
kanunay namong gitistingan ang matag pisa. Kon okay ba, di ba okay? O niya itaod o mugana ba? Inana na siya, pero sa Ginoo dili try and error eh. Kabalo siya mga kigsunan kung makadaot na og dili. Kabalo gani ang Dios mga kigsunan nga dunay mga butang nga giisip natong makaayo nga makaguba di ay nato. Mauna nga dili ta dapat magreklamo, dili ta dapat magbagulbol. Kung dunay mga butang nga giisip nato nga gatuo ta ba nga makaayo, makatabang nato, pero makadaot di nato. Ibin ang kwarta. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, doon na tay kana bitang kinutuban. Kumbaga, pwede kang makahandle og 20,000. Diha lang kutob. Pero mulabaw na gani ana, murag kana bitang mataranta na ka. So dili ta dapat mangandoy labaw sa atong kakayahan. Naon sa may atong buhaton? Atong pangayoon sa Ginoo nga, Lord, piyali ko sa mga butang nga kaya na kong i-manage. Maunay gi-pray ni Jacob. I think si Jacob anak mo'y nag-pray. Nga ingon siya nga, ayaw ko kaayo padatoa. Ayaw ko padatoa basig makalimot ko nimo. Ayaw sad ko papobriha kanang basi kong kana bitang makasala hinuon siya. Kini manggong atong pagbuhis kalibutan mga kaigsunan. Nagkinahanglan gyud nig insakto nga management. Ug walay makahatag nato nga insakto nga management gawas lamang sa Biblia. Wala nay lain nga makahatag natog pinaka-perfect nga management ang Biblia ra. How to manage sa tanang butang bahin sa atong kinabuhi. Kinahanglan ta kaantigong mo manage. Like sa negosyo. Daghan sigurong mangutana mga kaigsunan about negosyo. Now inani ni siya ibin sa mga kanang mga negosyante, matagkaron og unya na sila'y mga apilan nga mga seminar, kanunay na silang naminaw sa mga maayong tambag about business. Like example mga kaigsunan, magnegosyo ka, unya ang negosyo nga imong gisudlan dili di mo kaya. Makasudgat kag mga problema, malibog dayon ka. So ayaw pangunduya ang mga negosyo nga dili pa nimo kaya. Dapat magkat-on ka before ka mosulod sa mga butang nga imuhang gitinguha. Like example, magnegosyo ka unya wa kay kapital. So imo na siyang pangutana, imo na konsulta. Pastor o kinsa may mga maayo diha sa negosyo, magpakisayod ka. Labos sa tanan sa Ginoo. Moingon ka nga, magnegosyo ko, pwede ba ko nga mangutang para ko magnegosyo? So nindot na siyang idea ha, nga kanang magnegosyo ka, mangutang ka para inegosyo. Nindot na siya nga idea. Pero dunay problema ana. Pananglitan, dili ka kaantigong mupadagan sa imong negosyo. Mawagtang ang kapital, magpabilin ang imong utang. So unsa may imong buhaton? Dili ka dapat mangutang aron imong inegosyo. Pero ang pagpangutang mahimo na siya nimong tabang sa panahon nga makaantigo na kang mopadagan sa imong negosyo. For example, nakakaton na ka sa pagpadagan anang negosyo ha, pwede na kang mangutang to expand sa imuhang negosyo para pagpadako sa imong negosyo. Or pagbutang og laing branch, kay ngano man nakakaton naman ka unsaon nimo pagpadagan. Nganong ako ning gisugilon? Ayaw pangayo inani manggod.
ayaw pangayo ang buta nga di pa ka kaantigong mupadagan. Nangay kag helicopter. O niya, dili day nimo kaya ang pag-manage bisan gani sa maintenance. Usa sa mga problema mao ni, dali ta kayong maibog sa mga buta nga dili pa nato kaya. Like example, sakyanan, motor. Diri ra ko sa sakyanan, motor o unsa pa diha. Daghang kay mga tao nga nangutang pero di ito kaantigong mupadagan. Kumbaga, wa pagani ubay, wa pagani license ang uban. Basakay nakasakyanan, basakay nakamotor. Dili panalangin ang misod, kabalo ba mo? Ang kakuyaw, ang kadelikado, maoy ning suod, maoy ning paduol. Ning paduol ka sa kakuyaw o kadelikado. Kay ang imong gisudlan dili safety. Maunang usa sa mga importante nato pagpakisayod sa Dios, pagpatudlo kanunay sa Ginoo. Unya usa sa mga gikinahanglan sa atong pagpatudlo sa Ginoo, aron panalanginan ta, aron moabot ngadto sa atong kinabuhi ang iyang gitanyag nga mga panalangin. Mga kaigsunan, dapat batasano nato, patuohon nato atong kaugalingon. Lord, wala ko'y mahimo kung wala ka. Nanginahanglan ko nimo. Unya, kung unsa man ang ipasinati or atong maagian, just worship. Ihatag ra gyud ang mga pagdaig. Ihatag ra gyud ang mga pagpasalamat. Kay sa panahon, kabalo ba mo? Kasagaran nga makakat-on ta sa dihang makaagitag kalisod. Hinumdumi ni siya. Dili ka makakat-on kung wa kay kalisod nga magian. Damor nga makaagi kag kalisod, damor kang makakat-on. Ang tao nga makakat-on og daghan ng nakakatunan, kalmado na siyang moatubang kung unsa may mga kalisod pang iyang maagian. Ang taong kalmado, makatabang na sa suban, makatambag na sa suban, ug mahimo na siyang panalangin sa uban. Kumbaga, hamtong na siya sa unsa may mga problema dihas pagpangalagat sa Dios. Mao hinungdan si Pablo mingdasig ngadto kang Timoteo. Dong Timoteo, ang imong nadungog diri nako, ang imong nakatunan diri nako, isugid nis mga taong kasaligan. Mga taong kasaligan, aron dili mahimong kawang ang mga pulong sa Dios nga imong gi-share sa uban. Munang naay hanay ang matag tao kung unsay dapat atong i-share. Kung ang tao dili magtotoo, dili pa siya dapat tudluan o walihan sa pamaagi sa Ginoo aron siya panalanginan. Unsa may angay natong iwali sa tao nga wala pa makadawat sa Ginoo. Dapat diha ta nagpatudlo. Dapat diha ta mga kaigsuonan nagkat-on. Kay damor nato ng kat-unan, damor nato na nga kana bitang tinguhaon, damor nato nga gitinguha ang pamaagi sa Dios. Damor natong makatunan ang pamaagi sa Dios. Pag damor tang makakaton sa pamaagi sa Dios, damor kang andam sa panalangin sa Dios. Now atong hinumduman, every blessing dunay pamaagi ang Dios. Sa matag saad sa Dios, sa matag panalangin nga gisaad sa Dios, dunay pamaagi sa Dios. Kung damortang magpatudlo sa pamaagi sa Dios, damortang makakaton niini, damortang andam
damortang kanabitang takos sa panalangin sa Dios. Yatong hinumduman nganong gitudluan ta, nganong gisangyawan ta, nganong badlungon o rebyukon ta sa wayon ta sa mga pulong nga nas Biblia, kay dunay gitanyag ang Dios nga panalangin. Nganong gitanyagan ta niyag panalangin? Kay mahal og mahal ta niya. Dili malipay ang Dios nga magpuyo ta nga nas kalisod. Dili malipay ang Dios nga magpuyo ta mga kaigsunan nga naas kalibog. Ang taong naas kalibog, lisod kaing pasabton. Lisod siyang tudluan, labi na sa mga pulong nga naas bala ang kasulatan. Ibutang ni sa imong hunahuna sa imong kasing-kasing. Nganong gitanyagan ta sa Ginoo og panalangin? Kay mahal og mahal ta sa Dios. Giunsa niya pagpakita ang iyang paghigugma nato? Gikan pa didto pa ta sa sabakan sa atong matag inahan. Hangtod nga natawo ta. Gipasabot ta, gitudluan ta nga dunay nagpakamatay sa tua. Inana ang paghigugma sa Dios sa tua. Gisakripisyohan ta. Kung duna kay tao nga higugma, kung tinuod kang nahigugma sa imong pamilya, dapat willing ta mo sakripisyo. Kay damortang mo sakripisyo, damortang makakaton sa mga pulong ug mga minsay sa Dios, ug damortang makakaton, damortang takos ug angayan sa iyang mga panalangin nga iyahang gipaabot o gibilin sa balang kasulatan. Sa imong kinabuhi karon, naman kay problema, naman kay kalisod, naman kay balatian o uban pa, ayaw pagreklamo. Kay dunay katuyuan ang tanan. Dunay rason ang Dios. Kay kasagaran ug mauni kasagaran yun. Isa makakaton ang tao kung doon na say kalisod. Mao bitaw nang kung ang mga anak kana bitaw nakakaton sila kalisod, damor sila nimo giandam. Ang mga anak nga nakakat og kalisod, damor nimo silang giandam, damor nimo silang gibansay. Like example, kabantay mo, lahi kayo ang anak nga spoiled, lahi sad kayo ang anak nga na-train, na disiplina. Ang anak nga kanang spoiled sa paghatag sa mga butang, maura nay kasagaran nga modalas problemas ginikanan. Wa mo makabantay, wa ta makakita ana. Pero ang tao, ang bata nga na-train pag-ayo, nakaagi og mga kalisdanan, pero sa iyang naagi ang nakalisdanan, kanunay siyang gitudluan, kanunay siyang gigiyahan sa pulong sa Dios. Lahi po tong bata nga nakaagig kalisod mga kaigsunan nga walay giya, kay makakaton po nagpangawat, makakaton po nagpanikas, pamutbot, pamakak uban pa. Kumbaga mahimo na silang maro. Kanang mga bata nga pinasagdan nga grabe nga kalisod, mahimo na silang, pero uhaw kay na sila sa paghigugma. Muna kung kitang mga ginikanan, labi na gyud sa mga ginikanan nga lagyo, kana bitawng layo sa ilang mga anak, dili rason nga layo mo di na mo kaatiman. Dili rason mga kigsunan nga layo mo, dili na ninyo matudloan ninyong mga anak. That is wrong. Mga igsuon, doon na tayo Diyos nga nag-atiman nato. Gitudloan ta kung unsay dapat atong buhaton aron magiyahan nato ang atong mga anak. Dili nato tugutan nga mas makakaton ang atong mga anak sa ubang tao. Dili ta mo sugot anak.
Kay kun ang mga anak nato makakaton sa ubang mga tao, wala makakaton sa pamaagis Ginoo. Kanang mga bataa magdala nag problema sa ilahang pamilya. Pero ang anak nga natrin pag-ayo, na disiplina pag-ayo, labi na sa pulong sa Ginoo, magdala na siyag panalangin diha sa iyang pamilya, sa iyang mga ginikanan. Kabantay mo ni Jose. Si Jose, mga kaigsunan, na train siya. Yes, pinalangga si Jose. Kung imong lantawon, nagsilos ang ihang mga igsuon. Pero bisan sa pagkapinalangga ni Jose sa iyang mga ginikanan, willing siyang musabmitar. Ang pinakanindot sa usa ka bata nga dunay kana bitawng disiplina, willing kanunay nga musabmitar, musunod, mutahod sa ginikanan. Nya kinsa man ang mutudlo nila, kita mga ginikanan. Si Jose, giingnan si iyang amahan nga si Jacob, "Dong Jose, dad-aning balon para sa imong mga igsuon." Walay daghang balibad si Jose. Siguro anang panahon na sa ikadula, siguro anang mga panahon na doon na sa mga gipang himo. Apan sa diha nga gitawag siya siyang ginikanan, siyang amahan, wala say daghang balibad. Unsa may nahitabo ni Jose? Sa tanan nga mga kalisod ni Jose, walay nakapareha sa kahimtang ni Jose. Daghan kaayong mga kalisod nga naagian ni Jose. Kung doon naman kay naagian nga kalisod, layo kaayo sa naagian siguro ni Jose. Kay nga naman, gitabangan siya sa iyang mga igsuon. Sinalikway siya sa iyang mga igsuon. Gililong siya sa iyang mga igsuon ngadto sa ilang mga ginikanan. Gitago siya. Gitambog sa stabay, gikuha sa stabay dahil gibaligya. Walay bisan kinsa nga mga igsuon nga nakapanalipod ni aron siya magpabilin sa ilang Pinoyanan. Apan kanang tanan, plano sa Dios. Makit-an ba nato sa kinabuhi ni Jose nga nagmahay siya? Wala. Gidala siya sa dapit mga kaigsuonan nga wala say nailhan, ni walay nakailan niya. Kung imong lantawon, gidala siya daw sa mas iro, nga gihiktag kadina ang iyang liog, o gibaligya siya dito sa Ehipto. Apan hinumdumi, ang tao nga dili kantigong mureklamo sa Ginoo, damor nga giubanan sa Ginoo. Dapat katuna nato ang pagpasalamat. Kana bitong ang pagpasalamat usa na kailhanan nga madinawaton ta sa tanan nga gipasinati sa Dios sa atoa. Si Jose, adlaw-adlaw siyang gitintal. Adlaw-adlaw siyang midagan palayo sa tentasyon. How about sa atoa? Nimpalayo batas tentasyon or kita mo'y nimpadool? Unya mo ingan ta, Lord, panalangini ko sa tuig 2025. That is kawa nga prayer eh. Usik nga mga pagampo. Nagpaduol kas mga tentasyon, nagpaduol kas mga pagsulay. Unya mangayo tag panalangin sa Ginoo. Mga igsuon, dili na siya mao. Kung nangandoy ta nga panalanginan sa Dios, kay gitanyag sa Dios nga panalanginan ta, magpaduol ta niya og magpalayo tas mga tentasyon. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga butang nga makapadani nimo nga makapalayo nimo sa Ginoo. Atong hinumduman, si Jose nakahimog maayo ngadto sa mga tao, apan ang mga tao nga iyang gihimuag maayo, wala kahinumdum niya. Siguro dunay mga tao nga atong gitabangan, dunay mga tao nga imong gitabangan, dunay mga tao nga nahimo kang panalangin, ayaw og kalain, ayaw og kasuko kung wala sila makabalos nimo.
Ipadayon hinuon nimo, ipadayon ang imong pagkamatinahuron sa Dios, ang pagkamapasalamaton sa Dios. Damor kang panalanginan sa Dios. Damor kang piyalan sa Dios. Kay makit-an man ka sa Ginoo nga damor ka nga niyang piyalan, damor kang makaalagad niya. Damor kang makasimbas niya. Tanawa si Jose. Sa diha nga sa daling istorya nagkakita sila sa iyang mga igsuon, kay gipakuha ni Jose ang iyang mga igsuon. Unsa may gitubag ni Jose sa dihang nangayig pasaylo iyang mga igsuon? Mingon siya, ayaw na ninyo na hunauna ang mga nangagi, ang mga nahitabo, kay kanang tanan mga pamaagi sa Ginoo, aron maluwas ta gikan sa dakong kagutom. Kung doon naman kay mga kalisod, doon na may mga panahon nga murag makaingon ka nga wala na iko'y paglaom. Hinumdumi ni, samtang buhi pa ka, samtang naginhawa pa ka, may pag-asa, may paglaom. Doon na may mga panahon nga ang doktor o ang mga tao mo surrender na kung magtanaw nimo. Pero hinumdumi, doon ay Dios nga dili mo surrender, nga nagsudong kanimo. Ayaw lang pag-surrender. Ayaw lang, kanabitaw, ayaw lang pagreklamo sa Dios. Just worship Him. Daiga ang Dios. Pasalamati siya. Kay atong hinumduman mga kaigsunan nga maayo ang Dios sa tanang panahon. Maayo ang Dios labi na sa mga tao, mga kaigsunan nga nakaagig kalisod, nakaagig balatian, nakaagi og mga problema, apan wala mo bulag sa iyang pagsalig, sa iyang pagtuo, sa iyang paglaom o paghigugma niya sa Ginoo. Ang angay lang yun natong likayan kanang pagpangumpara sa uban. Dili dapat nato ikumpara atong kaugalingon ug unsa may atong nahimo. Ayaw og dili nato tugutan nga ikumpara ni sa bisan kinsa. Kay usa na ka lihok or batasan sa garbo. Nasayod ang Dios nga nanginahanglan ta og panalangin. Kung nangandoy ka, labaw nga nangandoy ang Dios nga sa tuig 2025 ang iyang mga saad imong masinatian ug imong puy-an ang unsa may iyang giandam nga panalangin. Usa sa mga pagdasig sa Dios natong mga Kristohano, ang bana maoy mo atiman sa asawa, ang asawa moy mo atiman sa bana. Dili kay ang bana ang iyang atimanon pag-ayo iyarang kaugalingon. Dili kay ang asawa ang iyang paninduton pasiksihon iyarang kaugalingon. Dili malipay ang Dios kung ikaw bana magpuspos ka nga perting ninduta, tan-awon kas kamera, pero ang imong asawag mga anak makaluluoy kaayo kaysa uban pa. Dili mayo nga ikaw asawa siksi og perti kang ninduta tan-awon sa kamera, pero imong bana perting bulinguta, wala nimo tagaig pagtagad. Ang mahitabo ana, kung imong lantawon ang Biblia, may paydili magtutuo kay nimo. Usay giingon ni Pablo, sa
Unang Timoteo 5 man siguro to 8. Okay, Unang Timoteo Kapitulo 5 versikulo 8. Ang dili mag-atiman sa iyang mga parente, labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Kinsa man ang sakop sa iyang kaugalingong panimalay, simpre iyang bana, iyang asawa, iyang ginikanan or iyang mga anak, kanang sud sa imong panimalay. Kung dili gani ka kaantigong moatiman sa kaugalingon sa imong panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuog, mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Mao bitaw nang kitang mga Kristohanon, dili maayo mga kaigsunan nga kana bitaw self-center ato rang kaugalingon ang nasentro. Kitang mga bana, kamong mga bana diha, nahimo tang bana para sa asawa. Ang asawa nahimong asawa para sa bana. Kung ang bana nindot og hitsuras kamera, mas labaw nga paninduto nimo ang imong asawa. Kung ikaw nga asawa, nagpanindot ka diha sa imong kamera, lingi asad na ang imong bana, kay ikaw na himong asawa para sa imong bana, dili para sa imuhang kaugalingon. Mga igsoon, maunay mga taong gipanalanginan sa Dios kanang kaantigong mo atiman sa panoyanan, sa panimalay. Usa sa mga kanabitang, usa sa mga likayan para ang taniyag sa Ginoo nga panalangin ato gyung masinatian. Kinahanglan makalingkawas ta sa garbo. Kay number 1 nga mga makit-an nato sa tao nga naay garbo, self-center. Bahala na ng pamilya, bahala na ng mga panginhanglan nila. Basta kay ang kaugalingon, malibre ra. Nya ingon si Apostol Pablo, batasan na sa kahakog. Ang hakog, ang kinaiyas kahakog, daw sama ra nas nagsimbak Dios. Atong hinumduman, walay nalilong sa Dios. Dayag sa Dios ang tanan. So unsa may angay natong buhaton? Unsa may angay natong himuon aron mahimo tang takos angayan sa gitaniyag sa Dios nga panalangin? Kay kung imong tan-awon, ikaw ug ako, gitaniyagan gyud tas panalangin sa Dios. Ang panalangin sa Dios dili para sa mga hayupan, kundi para natong mga tao ngayang gipakamatian. Sa may angay natong buhaton, dangop ta kanunay sa Dios og atong kaugalingon patuuhon nga wala tay mahimo kun wala siya. Unsa man ang miabot nato, unsa may gipial sa Ginoo, hinumduman nato, gihatag ni para mas magamit ta sa iyang mga plano. Ako nagtuo mga kaigsonan nga ikaw ug ako gipanalanginan sa Ginoo. Busa magpasalamat ta, magpasidungog ta. Usa nga magpasidungog ta sa Dios, magdahig ta sa Dios, magpasalamat ta sa iyang pagkamaayo. Akong mga pagdasig, ayaw ihikaw ang imong panahon sa pag-share niini ngadto sa imong higala, ngadto sa imong pamilya, ngadto sa imong mga kaila. Kaysa pagbuhat nimo niini, nalipay ang Dios nga nahimo kang instrumento aron sama kanimo sila makadungog usab sa pulong sa Ginoo. Atong oras alas 9:19 na sa kagabion. Kung doon na mo'y mga pangutana, doon na mo'y mga explanation, pwede ra gyud kaayo nga ipaabot sa akong account Gideon Candelario o kaha text sa ako ang number
0932-6384134. Actually sa ato ang programa karon dili na kaay ko makabasa, pero akong suwayan ha, dirid ko dapit sa pikas na akong monitor, akong itry aron mabasa nako ang inyong mga mensahe. Okay. Maayong gabi ni BB Manlapas. Thank you Lord. Si Marlene Garganera, maayong gabi. Si Ate Ars, maayong gabi. Maayong pagpaminaw. Ug si Norim Ilaw, si Joy Jimel Ali Cando Rias. Thank you Jesus nga biskan nga struggle nga gipaabot sa mani natabunan. Struggle nga gaabot ara ka Japon. Thank you Lord. Amen, no? Sige. Mark Jose Pontesilio, amen. Salamat Father God Jesus Christ. Bisa nag-struggle ko 2 years sa akon nga balatian, wa gyud ko nagreklamo sa Ginoo. Dira pa ko nakakaton sang kabag-uhan sa kinabuhi nga naglapit ka nako. Wow. O niya, maayo ka, maayo sa Ginoo pinaagi sa akong mga balatian. Kay kabalo ko nga ang Ginoo buligan niya ko nga maayo sa akong balatian. Salamat kaayo sa Ginoo ni Mark Joseph, no? Si Sasi kundi tinuod jud na pastor, anak akong igsuon gi-spoiled hangtod na hurot ila lote o gi shirep wa na looy kaayo ila balay og yuta gihatod pagkaway nahot tungod sa sobra nga pagpangga iya bugtong anak. Tinuod yun, no? Si Emeline Bakote, amen, dalaygon kaayo ang pulong sa Dios ning kagabihon, powerful kaayo. Amen. Dalaygon ang Dios nga nagatiman ka natong tanan. Matias Sato, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang nagsunod na minaw sa tibok nato, sa tibok nimong pamilya. Salamat sa buhing Dios. Dalaygon ang Ginoo. Maayong gabi ni Kubi Jan Sermona. Amen Lord, thank you. Gids ang Ginoo. Salamat sa Ginoo. Si Pili Impis, maayong gabi. Gigi Mes, ang Dios magpanalangin. Ampo ta mga igsuonan nato nga pasalamatan nato ang Dios sa dili pa ko manamilit sa atong programa. Magampo ko mga igsuonan og magampo ta og maginampo ay ta sa sagusa. Atong pasalamatan ang Dios nga iyatang giatiman o gitudluan giamuma sa unsa may mga pulong nga gikinanglan natong makatunan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amuma kanamo. Sa imo mga pulong kami kanunay nagiyahan ug sa imo mga mensahe kanunay kaming naandam. Salamat o Dios nga imo kaming gigiyahan o gipanguluhan sa paabot sa imong mga panalangin nga imong gisaad sa matag usa. Salamat o Dios nga imo kaming gitudloan kung unsaon namo pagdumala among kaugalingon sa panahon nga adunay mga kalisod, mga problema, padayon mo kaming gilig-on o gitudloan kung unsaon namo kini pagdumala. Bless kami Ginoo sa imo mga pulong, na bless kami sa imo mga pamaagi. Busa tabangi kami sa pagkinabuhi o pag-apply ni ini. Pinaside kami nga ang imong mga pulong mudala kanamo diha sa imong presensya. I declare blessing sa matag usa sa among pagpamahulay pagpangatulog, among isalig itugyan diha kanimo. Og salamat o Dios sa imong pagproteksyon kanamong tanan. Nga ang tanang mga dautan walay mahimo sa among Pinoy-anan o sa imong Pinoy-anan sa imong katawan. Kay protektado kami sa imong kahom. Ug sa imong gamahanang mga anghel
nagatiman kanunay sa matag usa nga mingsalig kanimo. I declare blessing, Amahan, sa tanan nga niya karon, ilabi na sa mga tinud-anon. I declare blessing right now in Jesus' name. Amen. Oh, amen. Kini igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay, magapagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Siya